Sa diha nga nahimo kang Kristohanon, kini gibutang ka sa Ginoo sa usa ka kataas na butanganan. Ano man? Dili na ka ordinary na tao. Supernatural na ka. Gilain ka sa Ginoo o gibutang ka, gipataas, gipaigbabaw para makita sa mga tao nga nakapalibot sa imuha. Ingon si Jesus, walay magdagkot ug suga nga taguan ilalom sa gantangan, kundili ibutang niya kini sa patunganan aron daghan ang mahayagan. Kita ang gipasabot ang mga tao nga nagatuo kang Hesukristo, nag-ila nga siya Dios, ikaw ni. Nga gipili sa Ginoo, giluwas o gibutang sa taas na kahintang o butanganan aron mapaila, aron mudan-ag mahayagan kini mga tawhana nga nakapalibot sa imong apil, imong bana, imong asawa, imong mga anak, imong ginikanan na dili Kristohanon, apil na sila. So mao na sa diha nga miingon ka nga Kristohanon na baya ko? Born again ako. Membro na ko sa New Hope Christian Church. Kini na mga tao, hala, kinahanglan. Pagkaibalo nila nga Kristohanon na ka, ginalantaw na kanila karon nga naa sa usa ka taas. O naga-expect sila og mga butang nga magtudlo kang Hesukristo kung kinsa siya diha sa imong kinabuhi. Karon, kung buluyagon ka, karon kung wala ka nagadan-ag, makailabas sila sa Ginoo? Mailhan ba nila si Hesukristo?